Sayo sa buntag, human niyag bangon, mitambong dayon ang bata sa talad kananan. O giingnan siya sa iyang inahandong, sa di pa kamukaon, palihog, say your grace. Apan ang bata mitubag, di na kinahanglan ma. Oh, ngano di man kinahanglan? Nangutana ang inahan. Tanawa ko niya atong gikaon ma, fried rice. Di ba sobra ni gabi eh? Fried lechon. Di ba sobra gihapon ni gabi eh? And ngano man dahil sobra? Humanam tagampo gabi eh. So di na tamasig balik-balik. Perting laguta sa inahan makigsuunan. Gikurit dahil niya ang bata o iyang gitaral balik niya dito sa iyang kwarto. O gipaluhod at tubangan sa altar, gipadupa o gibauran. Di ka mo barog diya ha? Hangtod nga, dili ko moingon ni mga tindog. Paabot kano sa kumingon nga tindog. Pag ampo diya, pangay pasaylo sa imong mga sala. Kay pating ka ika. May gawas ang inahan, pero nag-obserbar gud sa gawas. Mga 5 minutes, 5 minutes para sa inahan, pero para sa bata nga nagluhod o nagdupa, it seemed like eternity. After 5 minutes, mingon ang inahan, o sige, tapusan ang imong pag-ampo. Ug maulay na dungog sa inahan ang yam-yam sa bata. Forgive us our trespasses as we forgive the trespasses of others. Lead us not into temptation, but deliver us evil. Sus ang inahan in sa masoko ko ani o ako ning kulatahon himuot na lang inahan og mingon. Kinabarog na diha. Unsa giampo nimo sa Ginoo, nagampo ka nga sa iluon kaniya en manama. Nagampo ka nga di na ka magpabuyag nako en humanasad ma. Unya unsa may laing giampo nimo nga dugay may ka diha nya gipakapinan pa nimo hinanggaw. Siya nagampo ko ma nga dili na unta ka masuko nako dayon, di ka mangusi ug di ka nimo paludon. Ug ang inahan mingon, ayaw syagit kay madungog ramang gunas Ginoo, kang Ginoo dili bungol. Siya ang Ginoo makadungog, pero si Lola sa pikas kwarto may pagabungol-bungol man. Ituyo nako na. Nagpalaban di ay mga kaigsuunan. My dear friends, ang mga pagbasa karon ug ang Salmo responsoryo naghagit ka nato sa pag-ila sa atong mga sala nga tinukmod sa atong pagkayamangan sa kaayo sa Dios ug sa atong pagkadanghag sa pagtuman sa iyang kabubuton o sa pagpangayo sa grasya sa kalinisan pinaagi sa ato ang Ginoo og manluluwas. Ang santos nga ebanghelyo nagpahiluna sa atong mga galamhan ug balatian ngadto sa kinauyokang mensahe sa panahon sa Adbyento. Ug unsa man kana? Pagbantay o pagtukaw. Kay walay nasayod kanus amo abot ang gitudlo nga adlaw o takna. Nangayo kini kanato mga kaigsuonan anang gitawag natog maampuong pagpaabot, prayerful waiting, nga matud pa sa usa ka inila nga obispo maghatod ka nato sa pagkaamgo ni ining mosunod nga mga importante kaayong kamatuoran. Una, human beings reckon time differently from God. Ang ingog, dugay, ug langay alang kanato, kung buot hunahunaon mga kaigsuonan, daklit lamang ug untop gayod alang sa Dios. Nganuman, kay para kaniya ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Kung daw maurag nalangan ang Dios sa pagtuman sa iyang gisaad, tungod kana kay nagpailob siya kanato aron makahinulsol pa ta ug makabiya pa kita sa atong mga kasalanan. Palihog pamalandungin ninyo. Second letter of Peter, chapter 3, verses 8 to 9. Ang Ginoo dili gayud mulihok, sumala sa unsay atong gusto o kanus anato gusto. Dili siya mulihok ni anang paagiha. Nganuman, kay ang atong kinabuhi, dili lamang mahitungod kanato,
kundi kabahin kini sa dinugtong-dugtong nga kinatibukan, complex whole, kansang kapuno, Dios lamang ang makatugkad o makahanay. Kaduha, divine patience affords us the chance to make a life-changing detour from the way of death to the road of life. Ginaingon mga kaigsuonan nga, kung masaag ka, likay gayod ang dakong sayop sa pagdali og irog. Kung masaag ganita, we need to stop, to look, and to listen. Aron, mahibalik ta sa pagkatultol sa husto nga dalan. Ang maampuon nga pagpaabot mga kaigsuonan, magtabang ka nato sa pag-usisa sa tumong sa atong panaw. Pinasikad sa panig-ingnan sa atong Ginoo nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So kinahanglang atong gamiton ang pagpaabot ining kalibutan to check if we are still on the right track. Kung makabantay ta nga ang atong gisubay, ang lapad nga gangaan nga gisubay sa kadaghanan, ug ang sayon nga dalan paingon sa kalaglagan, kutob sa mahimo, mubalhin dayon ta sa sigpit nga gangaan nga jutay ra ang nakakaplag, o sa malisod nga dalan apan paingon sa kinabuhing dayon. Palihog pamalandungin ninyo, Matthew 7 verses 13 to 14. Ikatulo og katapusan. Christian watchfulness gradually expands the human heart, preparing it to take in God's immeasurable goodness. Matud pa ni San Agustin mga kaigsuonan, sa dihang dili dayo nato madawat ang atong labing gusto, unsay mahinabo, ang ato kunong kasing-kasing mag-anam dayon og tinguha niini sa mas mainiton nga paagi, hangtod nga ang atong kalag magdilaab sa pagpangandoy niini. Ang mabinantayon nga pagpaabot mga kaigsuonan, magtabang ka nato sa paglikay, sa taphaw nga pag-ila sa mga grasya sa kahitasan, o magtabang ka nato sa paghangop sa tumang kamapasalamaton, sa gihatag nga mga Diyos nung gasa, bisan tuod og dili dayo nato kini madawat sumala sa atong kagustuhan. Atong hinumduman ang piniling katawhan sa Dios, the chosen people, for 40 years, kapatan katuig sila nga, giunsa man sila, dito sa kamingawan, gisulay, giusisa, o gilinisan sa wala pa sila tuguti sa Dios nga makasulod sa promised land. Mamalandungin ninyo palihog, Numbers chapter 32 verse 13. Mga kaigsunan, isip panapos atong hinumduman ang the spirit and the mood of the Advent season call for prayerful waiting, but in joyful hope. Waiting for what? We are waiting not for the chronos or sequential time when our life will end. No, not that. But for the kairos, the opportune time for action when our life in the Spirit begins. Nakabantay mo? Mubura ang santos ng Ebanghelyo. Pero ikapila balika ang pahimangno nga pagmatngon ka mo. Sakto, ikalima gyud balik-balika. Kini aron pagdasig ka nato sa kanunay nga pagpangita sa kabubuton sa Dios sa tanang higayon o sa tanang kahimtang. My dear friends, let us live each day not only through the prism of the here and now, but also from the vantage point of eternity.
atong pangayo ng grasya nga unta ang atong Advent season magmabungahon ug magmakahulog ganon alang kanatong tanan. Ilabi na niining lahi kaayo nga panahon. Hopefully, with the pandemic still very much around, we would be able to celebrate the Advent season in a manner most fitting, and that is devoid of any distraction caused by the commercialization of Christmas. Kanang agrasya gipangayo nako alang sa kong kagalingon ug alang kanatong tanan.